O sa kapulis ang gipusil patay diha mismo sa iyang ihawan og manok sa barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay alas 10 kaganabuntag. Giingo sa ka-sniper ang mitira sa mong pulis. Si Chona Carrion sa report. Ang ihawan og manok diin mo'y negosyo ni SPO2 Mikey Espina na himutang kini sa Zone 4 Barangay Dumlog. Adunay kwarto din adtong magpahuwayan ang pulis kung mag-anhaan ang pulis. Sa dihang misaka na siya sa ikaduhang andana didto na gipusil ang biktima. Gingong dinhing dapita nakapark ang puting van nga gisakyan sa mamumuno ug didto sa balkonahe si SPO2 Mikey Espina ug dayong gipusil. Ang nahimutangan ni Espina nagbuntaog sa taytayan din didto nanukad ang giingong sniper. Matud sa maguwang sa biktima nga sawa pa mahitabo ang pagpamusil, nagstorya pa sila ni Espina kabahin sa ilang negosyo. Usa kini misaka. Pagsaka na ko sa taas, hayang na siya, dupa. Wa na, ya mangani mapikot ang mata mga nay nagyan sa bola rin. Wa na gyud na pati dagara tugo. Kita nila nga bando puti plus ban. Sa kadaghang buto-buto, nalungag ang sementong haligi. Way nahibaw-an si Virgilio nga nakaaway sa iyang igsuon. Wa usab kini nalambigit sa iligal nga kalihukan. Apa nakadungog siyang storya nga naa sa listahan ang iyang manghud ug wa siya mutuo niini. Si Espina nga tulo ka adlaw pa lang nga nauli diha sa Dumlog, Talisay kay atuan na kini madistino sa Masbate. Gingong nag-leave ang pulis og pipila ka adlaw. Sa nadunggan na sa nanako anilay ko no kay apel ko no siya sa kanang mga istorya-istorya bang apel ko no siya sa kanang mga patyunon pero siya kumpiyansa ra kay siya kay wa man say ibuhat no sa kumpiyansa kay siya. Gisuwayan pagdala sa pribadong tambalanan si Espina apan gideklarar nga dead on arrival ang maong pulis. I-preview pa hinuon sa banay ang CCTV sa ilang ihawan nga nagatubang gyud sa taytayan. Si Espina kanhi na destino sa Talisay City Police Station isip homicide investigator. Katapusan siyang na destino sa probinsya sa Masbate. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bisdak.